Mayong buntag, kumusta? O karon relax ata kay holiday, no? Rizal Day karong adlaw. So mani no ka nakabakante ta gamay oras ato sang mabiyahe sa ta. Ginagbalagoy short ride ba. No, so diri sa ta, diri dapit ta karon sa may Barangay Lumbia. Og mao itong rumbo karon aga katong pahiron, no? So mo ang Lumbia Gymnasium pagkapatsada na kayo. No? So diri ta moagi. Kilid lang din siya, no, sa Lumbia Gymnasium, para dili mo mawala kung diri mo manukad sa may Lumbia. Okay, gato pong i-check kung pila po ka minutos ang mahimong biyahe. Although nainirtag palagan, kaya di man ta ga-apila ng bus ayon man. Sige, tira. Actually kung malibog mo diring dapit ay magkaulog pangutana kay mabutan man pong mga tao dire. So muni po ilahang ano, fruits, oy may mga fruits. Kung inyo naman tayo, naghanap naman yung frutas kaya lagi, kung magkaroon December 31, no? So usupod ka ng mga palihi mula dirita muliko. Dayon patuta, no? Pato para makita po ninyo ang dahang Lumbia Health Center, kanaw Lumbia Health Center. Dinhi din ta sa ilahang merkado, Lumbia Public Market. Mo ni ang ilahang public market is may Lumbia. Laos ta. Kini nga subdivision mo ning gitawag nga Xavier Ecoville. Dinhi tong mga ito bitaw nga biktima sindong kadungdong mo ato year 2011. So masayot sa ba? Lagi tama 2011. Katong itabong sindong. So dinhi sila gi-relocate da. Ato lang inauson sundon lagi datong dalan, actually daghan man dalan dinhi. Pero importante nga maori gyud gyapon atong kaparungan. Straight lang dyan, sundon lang gini ang kining dalan. Bibo naman, bibo na diring dapita. Di pare kani adto nga 30 paning mingawa. Karon daga na. Moyo mura na ni nga lagi sa sentrong bahin sa tong siyudad. So dinhi. Ako niyo. Okay, mababao repod, no, ang ila pong naguna pong transportation diring dapita. Kay kulba mo sa puting bao-bao kay mo panyod, dera yun, no? O kamas kining bao-bao. Gwapo ka diri nga area, no kayo. Ay kay bakas sa kabalik siyuta din eh. Nama din subdivision Tumalabyan. Gwapo ka man nga subdivision. Dinhi ang Pamilya Verde. Pamilya Verde tanawa kita niyo. So laos ta pa yung mga subdivision sa unahan kay kining Lumbia. Kung wa ko masayo pa, correction ni kung sayo ko. Usa ni siya, no, sa mga barangay nga daghang mga subdivisions. Bantog ra nga daghan gid pod magapili diri pagka punong barangay. Uy, Ginoo ko, oh my goodness. Kani kay Jesus, hinihira ta palagan. Ay tabok na bata. Pero okay ra, may problema. Importante safety gyapon tanan. Okay, hineta kay lubak. Moagi man ning kulay. Hindi na ko matag-an, no, or di na ko ma-estimate kung pila ka minutos magkaabot na ta dito. Pero di man ni magdugay, no, dali-dali ra ni. Dali-dali ra kay hawan lagi walay traffic.
gawas kong kuan, gawas kong dito ka sa sentrong bayan sa tong syudad labi nagmahapon. Manay giingon nga sos Ginoo ko, traffic pa imuha. No, tabla pa nag-joyride og distansyang probinsya. Pero dire, awan kayo, wala gyud kayo nakatabo ng mga sakyanan o motorsiklo. Luwag pa kayong dalan, siguro bahala kayo ninyo tali ni kay bana kagka-develop ng area nga na magina, basta magka-develop magkamahal pod ang precious yuta. Ginay uban giingon nila nga the best nga investment yuta kay magmahal bilang presyo. Dili pa rin ang masakyanan, mubarato ba na. Sige, padayon ta. Mani yung mga manggahan, no? Gwapo kay wala yung mga bunga. Wala pa yung mga bunga karon mga panahon na. Pero hayahay na kaya na wala gini atiman tingali. Gatiman ni so ball gini kwarta ni. Mangga pa yung halinon kayo. So gini hapit na ta, gamay na lang. Ay lang mo buwas ya. Padayon na mo gantaw. Kay ako dai. After lugaran nga mo ani pag J-ride na to karon, magtanaw magyapon ko sa video. Sama magyapon ko ninyo, no? So, sige, may mga binggalahan diri oh. Okay, napa, laing subdivision. No? Unsa to ngalan ni nga subdivision na? Medyo sitio Pahiron Village. Kung nakadumdum mo, no, nahimo gyapon tong init nga isyu. Kay morning subdivision nga pagkapatsada gyud ta kayo, kuan siya, single detached. Pero why nagpuyo? Why nagpuyo? Daghan ang wala gipuy-an nga balay. So nabutang lang nga nasayang, no? Perting sayang nga gagayo tanawa ro. Pero nagyapon mga nagpuyo dire residente. Ay mga namuyo din gani napatoy mga issue pod nga naipipila, no, nga bisan dili sila ang tinuod nga gi hatagan ani nga balay, but sila ang nipuyo kay alam sayang kayo. Tanawa ro, kita ninyo, no, concrete nga balay pero why nagpuyo, sayang gigayo. Kaya lagi katong amuang manggani dikit-dikit tong balay dito. Subdivision gyapon dikit-dikit kini dire. Naikon single detached kumbaga pabot pasabot nga distansya ba dili bitaw dikit. Sige, laos ta. Pagkapasada di kay dire mag joyride. Actually dihay kini pungat-tungatuan mauni siya ang ginadayuhan sa mga katawhan kadiadto atong panahon bitaw sa pandemic. Mauni, no, nahimo ning sikat tungod kay pagkapatsada sa view diri napita. Kumaga abi bitaw nato og tuwaras mga ubang probinsya nato makita, but diay naaday gyapon diri sa Dakbayan sa Cagayan. No, so muning kinadayo gid po sa Tubakay Sunan. Nya kini barangay Pagatpat. Okay, boundary ni siya, no, Pagatpat o Lumbia. Sige, magpadayon lang gyapon ta. No, hawan kayo. Pagkanindot kay lagi daghan pud ka bike diri sa una. Kada bitaw nga mountain bike. Grupo sila diri. Pero karon wala na matay nakita. Lagi kay kuan man karon, lahi na po i-trips mga tao. Ana magina, lahi-lahi ba? Usahay, mag-bike, ang uban mag motor-motor, ang uban alay sab. Na po mga camping na uso na po karon mga panahon na.
Pero tsada gid niya tong gabaton no, kung ingani puhon ba, nga while mag joyride ta, magdala tag bugas. Pero karon wa tay bugas kay okay, nara. Mao na ni siya ang view, no? Kita niyo nanay kananan open. Tarang view agkapatsada. Pero sayang ba, wapon tagid-ligi og gawan ni siya. Kana bitong na drone itong drone na to nga wa na mo to charge. Ito na charge sa dugay na. Kaya lagi ang kaisa gog nga atong gipalupad. Ikalit naman inoon og lahi ang iyahang gipadulngan. Para tuhon naman to. So muni ang view din ni. Wapo din labi na sayos buntag bida mag joyride lang. Kini pagkapatsada diri nga pita. So mani, napabayo na wala na. Ano pa? Sige, last pa. Kung saan man ni sunrise. Diya mo tong kananan ba? Ano lamig kapansit? Diya pa to. Basta kay nakakita gyapon to nato sa mga vlog, no? Labi na nilang kalaagan, mga kalaagan. Kalaagan JG. Tama ba? Lagi. Sir J. Lord o Ma'am Grace. Okay, sige, tagtanaw sila hang vlog sab. Labi nagdatay bakanting oras kay malingaw ta ba? Malingaw ta sila ha. Ano din niyo? Ay pasaka para mas makita ni Monchada dito nga view, pero ay parihan ng motor parihan ng motor. Panjang gaw, agaw gyud to. Ingatan gyud ang motor, mao gyud kulura, mao sad nga unit. Mana ni ba? Lasa ni? Pagla sa Simsimon kadjat. Laos na to Simsimon. Laos na lang natong Simsimon. No, laos ta dito. Simsimon, San Simon. Simsimon Bukid, San Fernando Bukid man to. San Simon, Barangay San Simon kay nanay ga konekta din ni nga area, no, from Lumbia to Barangay San Simon. Layo ba kinang San Simon sa una? Perting layo ana nakana ko diha. Og mahal-mahal gitong plite. Tong wala pa ni nga dalan ba? Karon okay na kay San Simon, og duol ra man kay na dayon lugar na. Sa una, zigzag road dire So, amping-amping lang gid ni. Hinay-hinay lang, paubos yun kayo. Paubos kayong dala, kuan dire niya, liko-liko pa sa nagya po di pagka mangima, pero akol ba ra to makima. Daang bituka man gito. Unlike nga gamay lang. So lawson na gyud. Pila na bata ka minutes sa biyahe? Siguro nanas mga more than 10 minutes sa matingali, no? More than 10 minutes na, pero hinihini ram kita paragan kay kusog pa ta. Duol ra kay ni wala ram 25 kilometers tingali or di ra kay ko matag-an gi ka po nakalantos udo da. Pero sa duol ra ni. Duol ra. So dinabiyat ni kaliguanan, no, sa San Simon. Anya to kay San Simon natong miyagi wa ta nakahapit kay dalakag das oras nga 20 lagi. Short term das oras ba. Sige lang kuhon kay mahatag lagi tag dagong oras ani para at least nga malingaw punta para patas bitaw pod. So kini nga area mo na ni, no? Kamarahan. Mo na ni para Barangay San Simon ani. Kaniya. Diba, kung dito ka pa to, pagatpat mo to dito, pagatpat, dire ka, mawala. So, marami siya. Sundon lang din San Simon na ni siya. So, ingat to ra, tuol lagi kayo. Sige, taman na dito sa tulay tulay lang sa may Barangay San Simon. Ato ta? Sige. Ugaw kay diri tanawa raw sa kaya tong ginaganan no. Kaya to guys zero hineri kita yung dagan nga vertical ta. Hineri kita badagan. Nalangin na lang.
Hashtag Barangay San Simon. Ano na naka-nindot. Murag na iya po pagkadsiyong. Wala man tayong direksyon sa tiyang yun. Wala man tayong destinasyon. Ngunit ang mahalaga, masaya ang buong pamilya. Paglasab. Pitaw. Sige. Kumbate. At least nga kato bitang taga Cagaya katong nay mga taga sa daing lugar nya na sila mga pariente sa Cagayan nya dinhi kuyo diri nga barangay makaingon bitaw mo din na ilahaw. O din na ilahaw at least nakita na to na sa Zen Kahatol, no? Nakita nila ninyo. Makatingala tayo yung pariente diri ba nga sweeto mo. Ganong sweeto man niya. IDI nakalantaw din mo sa tong video. Medyo kan lugar dire dili lugar nga nakapatsadang dalan pero dili sa lingan nakadaot. Okay, kumbati na gyapon ni unlike lagi sa una lagi nga layo lagi kini nga barangay ni. No? Kung wa ko masayo plus na ni nga barangay. Last ni dinhi nga portion no sa Cagayan de Oro kay kung naa pa for sure gilahusan na to ni nagdatag bugas ito. Kay human gani na to dinhi, no? Nilahos gani ta og Barangay Bisigan mo layo apo tong Barangay Bisigan ba tigaw lingaw ta mo itong kalipay kini ano ro Barangay San Simon. Welcome the food basket of Cagayan de Oro. Na sila sir nagbike di ba agi mi gamay sir agi sir agi mi gamay agi mi sige okay tara Barangay San Simon na to Di napalong ni batong kamera wala pa. Kung bati pa kulbag yapon natong GoPro. Kay sukol gyapon na siya dai. Kay lagi kato mugong niagi na tong gamit ang dalit sa kapalong na. Pero karon isukol abigay na tong kapalong sab siya. Pero wala man kung bati ba so padayon sa tong kamera. Walay putol-putol niya sukod na pagsugod kaganihan checkpoint to. Lieutenant Randy Tigson anito. Murag dili na mas kita anito babay ko karon. Sa kon mo din at Aslos Oro. Okay dito mas kita dito sa Kumasayop, Salvador ba to? Ngao City. Dagan nga project dire Busman, may buntag. Dako na yung kalainan para di sa una karon. So magbate pagyapon na itong kamera o pagyapon na palong dito na palungon kung di siyang palong sige oron yung elementary Ansa? Asa ta? So lawas ni Barangay San Simon Japon nga rescuer sa Barangay San Simon. Dako nagiging improvement no kang mga dapit sa Cagayan de Oro. Malipay pa pagtanaw ba Barangay Covered Court Gara Mara Muna idahang covered court no sa barangay di ako na barangay Oleo si Kapitan remote ko silang Kapitan anyway nagka-interview man to na to at din lang ko to no salamat kasi inyong paglantaw sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Mohigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.